Kapin sa 1 million ka mga baril sa tubig matag square kilometer. Kini ang nabubuo nga awan sa bagyong Verbena sa Southern Cebu matod sa Pag-asa. Hinungdan sa nasinating halapad nga mga pagbaha. Ani ang report. Natala ang labing daghang nabubuo nga awan sa lungsod sa Dumanhog base sa automated weather station sa Pag-asa sa maong dapit nga niabot sa 201 mm o 1,050,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer gikan sa alas 8 sa buntag kagahapon, November 24, hangtod kaganihang alas 8 sa buntag, November 25. Ang maong gidaghanon sa uwan matod sa Pag-asa Visayas na sinati usab sa mga kasikbit ni ining lungsod ug dakbayan nga karkar ug barili. Samtang sunod nga labing daghang nabubuong awan natala sa automated weather station sa Pag-asa sa lungsod sa Bilar, Bohol nga niabot sa 151 mm kon 755,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer. Samtang sa Pag-asa Mactan, natala ang 52.3 mm nga gidaghanon sa uwan. Hinay man ang dalang hangin sa bagyong Verbena, itandi sa bagyong Tino, apan mas daghang panimay sa isla sa Panganan, Lapu-Lapu City ang nahiagom og danyos. Matod ni Panganan Barangay Captain Junray Casiao, niabot sa 22 ka mga panimay ang partially damaged. Nabatyagan sa isla sa Panganan ang pagkusog sa uwan ug paghuro sa hangin kaganihang alauna sa kadlawon. Wala ra kayo baha di same sa katong bagyong Tino nga dako high tide man gud ma'am ang bagyong Tino. Ya karon ang tubig kay okay ra man ang level. So ang daghan gid is ang tubig uwan. Unang nilandfall ang bagyong Verbena sa Bayabas, Surigao del Sur, 1:30 kagahapon sa hapon. Sa Hagna, Bohol, ang ikaduhang landfall ni ini, alas 11:10 kagabi, ug nilandfall na usab kini sa Talisay City sa Cebu, kaganihang alas 2:40 sa kadlawon. Pagka alas 5:50 ganihang buntag, dito na usab kini naglandfall sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Ning mga higayuna, ana-ana ang maong bagyo habig sa Panay Island. Alas 2 karong hapon, gilibkas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Cebu. Wala na tayo heavy rainfall warning sa Central Visayas. So balik ta sa rainfall advisory, kining light to moderate with occasional heavy rains. Improving atong panahon, pinaka-improve ugma Wednesday. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.